Kahimtang sa panahon ng latest news. Deron sa to linya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Galis. Sir Mark, magbutag. May buntag Sir Ariel o sa itong mga sugintig kami na kitong latest update bahin sa kahimtang sa itong panahon karong adlaw. At doon natin ginamonitor ng usa ka low pressure area as of 3 a.m. ang sentro sa mong LPA nahimutang around 705 kilometers silangan sa may Infanta, Quezon. Kini mong LPA aduna moderate chance na mahimong bagyo sa sunod na 24 oras. Karong mga orasa kining iyahang hinungaw or trough nag-apekto na sa mga lugar diya sa Luzon ingon man sa silangang bahin sa Kabisayaan. Sa laing bahin southwest monsoon habagat karon nag-apekto na sa may Palawan ug sa kasadpang bahin sa Mindanao. And diri sa Central Visayas karong adlaw makasinati paghapon sa madag-umo na kalangitan na ay mga katag ng mga pag-uwan papunong dukilat gumikan sa habagat. Para sa kahimtang sa hangin o sa katagatan sa Kabisayaan, dura tayo sinati paghapon nga hinay nga to na sa kasarangan na paghuros sa hangin nga gikan sa habagatang kasadpan ato na sa pakasadpan di na to katagatan doon na pa hinay nga to na sa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu to katagatan adunay taob karong alas 9:12 sa buntag ug mohunas unyang alas 5:05 sa hapon. Temperatura karong adlaw magasukod gikan 26 kadto na sa 31 degrees sentigrado. Tuwa kaning adlaw bago ning silang alas 5:05 sa buntag mosalop unyang alas 5:09 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 5:07 na sa kabuntagon. Ug mao na to ang latest weather update ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales, maayong buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Sir Mark, kaya may butag sa Pag-asa Mactan. Yes, sir. Okay, good morning. Inyong debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon kung weather update pinagi ni Sir Mark Galis. Ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Nining adlaw nga Huwebes pizza 21 bulan sa Agosto tuig 2025. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kanatong tanan. Sa kabisi makatunga adunay lain nga misa.